Human ang tulo ka semana sukadunay insidente sa usa ka estudyanteng nahulugan og lahi nga bunga gikan sa punuan sa lubi, gipang putol na ang mga punuan sulod sa General Santos City SPED Integrated School nga request sa inahan sa batang pinakaunang biktima nga nahulugan og lubi. Sigon sa nagaturno nga tricycle driver nga usasab sa nakarescue sa estudyante, ang pagputol sa mga punuan dugay na matud pa dapat gibuhat sa maong tulunghaan. Gikuan nga namo to na kay paghagbong ato naman mi. Kami nagtabang atong bata. Gikuan. Gihatod lang kay sa mong kauban to kay silang balay niya sugatan man papagit sundo pud. Kuto ya papa nagsulod gingna mo nagbunga niyang anak og lubi. Nagpasalamat usab ang mga ginikanang dunay estudyante sa gikaingong tulunghaan nga kini gipamutol na. Bisan pa man ginatambagan gihapon nila ilahang estudyante nga maghulat lamang sa sundo sulod sa tulunghaan. Dili na ako nga penos nga pasalamat kung dili tanan nga penos ka naputol ang lobi diri sa kuan iswed kay dili lang nga to nga estudyante kumahulugan kung what if uban pang estudyante o kung sa akong anak baon sa ba dili na nato bala lang ang panahon. O pasalamat lang po nga kay layo sa disgrasya. Syempre mas ang safety sa mga bata, mao man gid na ang dapat gud unahon sa school, mao man gid dapat ang unahon ang karang safety sa bata. Especially kanang miskan gani kanang mga puno na yung dapat kanang di iba na ba ang panahon karon. Kahinumduman nga gitugot sa Philippine Coconut Authority ang pagputol og mga punuan sa lubi, ilabi na kung anaa kini sa hazardous area, bisag wala pay isumiti nga permit. Basta duna lang matud pay pagpahibalo sa pamutol ngadto sa ilahang buhatan. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.